Butong eh. Oo, nya. Ha? Nakay kabutungan. Isa ka ko. Katkat mo ka ka. Kay Walang kat-kat may kog tawel para para lubi mo bura. Kini kini hinuon kining babaraha. Kaya amo kini gikan diha ngadto nya diri among lubidong sultian talakag muingong kag 50 ka buok bungaan puros na nay bunga. Nya. Kung mahimo katkat kay mga unta. Okay ni. Kay naa gani mo sita nimo, ako'y bahala. Ah, sige. Ay kagol. Oh, bantay ha. Ay sus, bantay ko taon. Sige na. May gani in taon kay nagakuyog tag mga katay og lubi. Ay sige na, sige ma. Tuktok ka lang na dito sa babaw. Adto na sa babaw tuktok ka. Ayaw pagsigig tudlo diha. Kay kini lang akong porma moingong kag di ka mo tuong ako ni amo ni. Porma pa lang daan. Sige na kay masagan ako. Kalubinaan ani daghan. Ako, gihawon sa kusog. Sige dong. Kat-kat dong. Magtagbaw ta ni anig. Pagkuha ko sa buling dong ha. Uslan man ni atong kauhaw. Ato ni tambalan sa uskabuling nga lubi. Yeah! Sige dong. Kana. Oh, uno. Ha, na may tinagak. Ilan na ginirubuan. Ibaw nga ako na ni sige ilan din ni amo. Masakpan nga ito na nila. Aha! Sakpa na gimo ha? Oh no! Nanguha mo sa ako ang lubi. Hala, naog niya. Dili man na imuhang lubi, amuha man na. Kinsa nga nagsugo nimo nga pakatkaton ka diha? Wala. Siya mo ko nagsugo na ko anay akong kauban nga iya ko ning lubi diri. Why ni agi ra ta dong ging nanti ka nga lami kayong tayo ko ay ningon man ka nga mangkatkat ko ipakatkat ka ingon man ka mukatkat ka sa di na nako. Unsa man nay katinuod? Ang iyang giistorya. Ikaw day may nagkuha, wa day nagsugo nimo. Di kanang sir ako iko ra gyud tao kung nagsaka diri wag ko kalibutan og kinsa na itagian ning lubi. Kana siya may kuana kay gisugo iko ra kung saka diri. Unsa man ni katinuod? Unsa ni katinuod? Ay di ang ako lang gud unta noy nga ang ako siya siya ra may ningkatkat siya mo nangawat og lubi ang ako ra nga ningon man ko nga uhaw kaayo ningon man siya nga naa may butong katkat ko oh katkat diha. Oh. Hala, naog diha, naog. Naog kay dadon di ka sa kapitan. Sir, sir, pasayloa lang ko sir, ako kalibutan sir, ay tao ko isuha. Anak agmay pa, o trabaho ko asawa. Asa man to mga tanod doy? Asa man to mga ngita tag tanod dali? Wala pa ko kailangan niya, sir. Muna lang ko, kay naghuwat ako na rin kabalabal, sir. Ha? Asa ka? Asa ka? Muna lang ko, sir. Kay, kuan man, kanang, Diha ka lang kuyog ka. di, di niya nagkauban, oy. Wa ko kailangan niya. Wa ko kailangan. Ato Sa man kaila mo ato? Sir, tinuod sir ko kauban mi diri nagkuyog nga itong lakaw. Ningon pa nako siya nga kanang iya ko ning kabutongan diri ako itaw kalibutan sir. Hala, tanod, tanod, tanod. Tanod! Tanod! Ay, nangawat ang lubi. Ha? Asa man? Amo ang lubi gikawat. Sa asa man eh? Dara, dara. Dara, dara. Niki! Dali, dali. Dara. Dali, dali. Dili ta po. Ay, nangawat ang lubi. Ha? Ay, nangawat ang lubi. Ari diri duula, ari diri duula. Ay, si Dili mi siya nangawat ni. Sir, paminawa ko sir. Asa man? Asa man? Ay sir, paminawa ko sir ba. Ako ikaw ra ko ning gusto ko pasagaw ko kalibutan nga. Ay, sige, wag ko na sir. Hindi, asa naman tong kauban mo? Isibat naman to. Sir, maluoy tang anak ko. Daghan kog anak, daghan kog asawa. Aw, Ay, way, anak ko, anak. maluoy. Dara, atong inda doon sa kapitan. Sir, di na lang ko musab. Di na lang ko musab ba. Sa ilo ko ninyo. Na Atong nagisi. dadon, atong dadon. Nagisi na nako si Nina. Tara, tara. Natuslukan pag kahoy. Atong atoon si Kap Michael. Sir, Ato ning dadon. Sige, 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 sige. Alam ko sir kay ako igor ko dahil. Ala, ato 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 dito sa Ato, pagkatarong mas kapitan. Ang kapitan, kapitan, Ang sa gawat nimo sa braketan katong nagsugo nako. Ya, wala man diri. Ikaw naman mangyamong na. Pangita Akpan. ako to kay iko igor ko din sa kadiha wag kalibutan. Kinsa may nga na to? Ha? Ato to'y patawag. Ay, ano, pagkatarungan. Ay, pagkatarungan, tara, tara. Kuyog na lang, kuyog na lang. Ano sa Ginoo nani ako na ni sa nagisingot pa ko ako nun piso. Ala, kuyog na lang, kuyog na lang. Ako ko sa naman ako mga anak kasi may mukuya ato. Ay, kuyog lang, kuyog, kuyog. Ako Kuyog, sa kuyog, ako sa may kuyog. mapakaon. Kuyog, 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 kuyog. Ay, kuyog, basta. Kuyog basta. Kap, eh, nangawat sa ako ang lubi, Kap. Naya, sakit kayo. Kuan ha, pagpatakop ako. Sakit kayo. Ay, kalok mo sa kasat. Kap, dili dili kap. Ay, nangawat. Kawatan kap. Kap. Kawatan kap, dili kap. Ay, ra ko nagdumot ani. Uy, Sige. Pangawat. Dugay na ni, dugay na kay. Kawat ng lubi. Unsay ato ang buhaton ani kap nga nangawat man ni? Nakitaan jud ako sa akong duha ka mata kap. Naani siya usa ka kauban nakasibat. Unsa man ning hitabo ah? Unsa may atong angay buhaton ani kap? Kawatan, sa lubi ni kap. Sir, mga lagi ko nimo pasaylo sir. Ug may mo buhaton akong tanan. Napasaylo ko nimo kay gagmay pa taon ako mga anak. Ay dili dili. Sir, Dili. pasaylo lagi ko sir, pasaylo. Dili dili. Sir, sir, pasaylo lagi ko mo may mo sir mo. Dili, dili. Case ko sa mga palapa lubog ko. Sir, sir, sir. Sa may nato kap? Among rabang desisyon ay makasa timbang-timbangon ug usa ka bukaton ang iyang ba. Sa man pagtimbang ani kap? Kakun sa kap. Sa Na man tay timbangan diri sa bay. Awa na ni nato timbangon diha kap. Awa na timbangan diha kap para makamatay. Ana magkuhan pila ka tuig eh. Pasihan diri na mo. Sir, sir, kaya lagi kong sir kay di lagi ko musa sir, pasaylo lagi ko sir. Si Kap ra jud may makadesisyon na na og Sir, kuan taon sir, dito ako baboy, baboy man ang timbangan, baboy man ang timbangan. Tao pa ako sir. mao man ay amo ang kuan diri. Oy, patakaran sa mong barangay. Mao nay patakaran sa among barangay. Mura ba dito? Ano ba dito kayo? Ako wag. Ah, dili dili dili. Pasaylo lagi ko sir. Ay, dako na kay kaysa. Sir, Sige kag pangawat yan ang pangawat. Ano ba sa iluwa? Mga bayuta na! Kawatan ng lupi! Kawatan ng lupi! wag Uy! Mga kawatan ng lupi! Ay dili dili dili. Sir. Lupi! Tanong ko na lupi! Kaputing pa! Ay! Ano? Sir, busa ko. Mangupo ka, mangupo. Sir, pasaylo ako, Kaputik sir. pa. Ayaw na na lang, ayaw na lang. Sir, sir, pasaylo ako, sir. Ay, ay na lang. Ay, na lang kita ka. Mamayutay na lupi! Mangupo man di ka.